tuyo ra jud ni kanang pasinguan challenge. Mga basa kanya. Palit ang mixudan. Basta sudan? Ha? Palit ang sudan. Kana bitaw mangita mix kumpra mi gamay niya mangita mixudan. Putik nawa kay pagpundak sa ulan kay mo pay pagikan unang sa balay. Tugnaw. Ya, naami direct. Wait, og na? Wala ra? Ah, okay. So, likod ang tubig sa akong ilong. Narami na abot kami guys. Naglimong na ka. Dinaguan. Sama. Katakot. Batong. Dinaguan niya. Napagikan sa balay kay mo'y pagbundak sa uwan. Mo'y pagbundak. Atay, atay. Atay. Atay na. Atay og dinaguan og bihon. Tingnan. Uy. Ay, Atay dinaguan og bihon. balik Jis lang na. Guys, naabot kami guys. Wagid mi ka video sa kanang among giagyan kay tungod kay ulan nya. Di man ni waterproof ako ang cellphone. Waterproof. Hi guys, vlogger dai ko. Nya. Kay nahuman ako kaligo ganiha. Di na pud ko muligo og usab. Kay tugnaw ra pud kayo. Siya na lay naligo kay mo naligo ganiha. Ato padulan. So, nila to, hawan kayo, karsada. Karsada. Tinaw pas iyang gugma. Ay! Oh, tapad. Ang akong gugma to adito, ang iya to adito. Naramin duha diri. Where are you going? So, iti bitang kuana niya karon puti na pong inita. Ni na agi. Ta isa ba? Here. Agi lang dong. Ako na rong kabuangan. Wait lang. So mayawi ha. Balik ko ani puro dito. Uy! Ano, bakit na nabo? Ano, oh no. Hindi ko bakit na mo trabaho. Naog na lang gid siya. At mabot kag karsada karon. Adzaw ba? Ano, kuya? Asa ko dawi nga kuya? Lamot lang. Ni laging magbasa-basa sa awan, di mga ligo na lang. Kay ug di maligo subawan man. Eh paano ya? Naa. Eh bitiwan gini maligo. Oh. Naasad. Tama mo tamis ang paani mo? Ha? O tamis og kanang tabang. Ay, salamat. Sutin mo.
Lang kutob guys. Sunod na po nga video. Bye guys. See you Ang around. subscribe na og like and share sa imong friends. Now from the top, make it drop, that's somewhere. Now get a bucket and a mop, that's somewhere. I'm talking wop, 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 that's somewhere.